Hello, once again, good morning everyone. At ito na po ang ating second set sa ating live with Team Prodigal Vlogger and Team Prodigal Angels headed by Ma'am Rona Pacopia Kaliwag, ang ating Best Star Center. Hello, Ma'am Rona Pacopia Kaliwag. I love you so much, Ma'am Rona. All the way from Luzon. Palakpakan po natin si Ma'am Rona. Okay. Shout out ni mo diha, Miss Uncle na vlogger. Sa sobra ni mong paghinaway, no? Wala ni mo gitanaw imong kaugalingon og unsa ka o kinsa ka. Kung kinsa man ka nga Poncio Pilato nga vlogger diha. Miss Uncle. Miss Uncle, ha? Taro nga sa imong content, kay. Ayaw pagsigig paghinaway sa taga-Bukid. Yes, sa sobra ni mong kahinawayon, Miss Uncle, no? Wala na mong gitanaw ni mong porma sa imong mga panagway. Do, dili man ta perfecto dili sa kalibutan, no? Pero sa imong pong pagkahinawayon, sa imong panglait sa taga-Bukid, napato imong content na, sa to katong mga taga Bukid nagsalig lang og kanang tupad, ha? Uy, kana siya nga tupad, ana siya day kanang hinabang na sa mga taga LGU. Kung wala ka naka-avail, ayaw pagsigig mama mong di bayot, Miss Uncle, na sobra ka bati o batasan, bati pud kagnaw. Huna-huna ang sa makadaghan, 4,000 pa ang imong followers, pero nag-viral na ang imong mga content, pero tanan bashing. Ayaw pagpalabi sa imong content sa taga-Bukid nga imo na lang na siyang himuan o ka ng mga istorya kay basin mo lugsong kag Bukid, hay. Kung dili ka mabarangan, mapikpikan ka bayot. Kung dili ka mapikpikan, mapatay ka dihagway dis oras. Basin na kay basher diha nga naglagot-lagot na nimo. Huna-huna ayot, Miss Uncle, kanang imong kilay nga gatupong na lang. Ayaw pa sa palabig pang tamay og taga-Bukid, prangka na pagka-istorya, wala jud ko nimo ganahi sa imong mga content. Kanang imong pagsigig pang bash, sa mga taga-Bukid nga mga walay gikaon, walay kanang nagsalig lang og tupad, kanang walay mga sapatos, magtiniilra, mga ignorante, mga tugmol. Huna-huna ayot sa makadaghan, bayot nga Miss Uncle. Kay Uncle kay kagnaw, bisa pagnusnusa na nimo ng imong naong og abo bayot, abo gikan sa abuhan, di jud na maputi bayot kay tungod sa imuhang batasan nga pagkangilad. Yes, mao jud na siya. Yes, sapat nga nimo, ha, Miss Uncle. Ayaw palabis imong beauty, day. Kay imong beauty moro nagbis. Yes, wala ka nang tanaw sa imong gipang content o sa imong content. Kabalaw ko nga taga-Bukid kayot. May pag imong i-appreciate ang taga-Bukid, dili ka imong i-underestimate. Ayaw pagpalabid, hay. Kay ang imong dagway, sus burapog panuway. Miss Day, ang tatong tawag sa imong content, Miss Day, #panuway. Asa naman pa imong amigang si Miss Kulot, nga otro pong kulang na lang. Mga ring-ring man siguro na sila. Wala bayot, Miss Uncle? Miss Uncle, yes. Shout out diha kanimo, ha? Ayaw pagpalabi, day, sa imuhang gibati bayot kay kanatanan nimo content. Pag once bitaw na adyo masuko nimo nga taga-Bukid nga makit-an ka nga magwara-wara kag bisag asa, dahil basin dili ka makuan, day, basin dili ka masumbagan, maduslakan ka bayot tungod anang sige nimo panglait anang mga taga-Bukid. Ay pag mag-content ka ng taga-Bukid nga i-appreciate imong taga-Bukid, dili ka imong lait-laiton. May pa imong naw nga kulang na lang jud ka kanang tanit-tanitan bayot para mahimo kang baki.